karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Tito, mukoy ka naman ni Mami Laura dito sa probinsya. Muduwa kami sa lubong ni Daddy. Oh, mukoyo ko, di ba Laura? Nisugot ka mukoyo ko ninyo dito sa probinsya? Wa ko musugot. Mami, nagbad lagi ka. Nga naman masuko magang Tito Jeff. Ayaw pagbad, Mami. Oh, ha? Wa man na mangaway ni mo si Tito Jeff. Kuan, kining. Anak, maikog ta. Wa tay kasakyan. Magbahas lang ra bata. Wa mo na problema. Naam ko sakyanan. Mapugsanon to tayo. Please, Laura. Ayaw idaw ang kay kayo na makadoa ko sa lubong si Mubana. Palihog. Ipadaplin una nato ang atong karabaw. Oy, hindi tirang! Ay, bongol ka na unsa ka lang magalang galing. Ay, abi na kung di na ka mo tawag, day. Abi na kung sugot na lamog di ko magtingog, day. Wa ko mabungol. Unsa ganito, day? Padong na ha, kadungog ka. Ha, kadungog ba ka? Adya! Ay, na lang. Naanad ako. Pangod ka ni ha. Ay, ha. Ay, ayaw, ay! Ada. Mugara sa noon ka, day, da. Day, irang. May noong uli na ka, day. Anong katilaw sa ka. Ako magkatilaw sa kus. Bingkang pinaliki, day, ay! Mingaw na kay kunin mo, day, irang. Pagdali, day, ha. Maligo ako dan. Magwaswas ko. Day, irang. Hoy, naapagkadiha, day. Wala may ting. Irang! Hala! Basig na bungol ka, Noy. Na, Pagatuli ka dito, Noy. ay, apil-apil sa ka. Apil-apil ka. Amaw nga Ricky Bangis. Kalit na sa tao kag tungas akong kili, do. Nagluyar ba ako, do? Nga naman ka? Nga ka? Ha? Ginganlan man ko ni mong bungol. Saban, patayon taban eh. Ay, kasuko ni Wasay. Gwapo rin pa ka. Gwapo ko. Wasay ko. Gwapo ko. Pero tinuod ang. Oh. Dahil sinsiyo lang mo. Wait, tibuok ni Wasay. Ihapak ni sa agtang ni mo dong. Ay, lagi-lagi. Gwapo lagi ka. Gwapo lagi ka ni Wasay. Kung magtalikod ka, mura kang si Alex Lara. Ha! Aray! Kinsa man ang pag-ana dong Rike. Gwapo ba? Gwapo. Konsihal na. Nya, kung mag-left side view ka, mura kang si Dave Tumulak. Hala! Hala! Musugot kag siyam ka hala do. Kinsa man gyapon ang pag-ana do. Gwapo na. Gwapo. Konsihal na. Nya, kung mag-right side view ka, mura kang si Goliath. Oh, hiyagay! Ngigan mo kaila do ha. Mga konsihal man gyud. Oo. Ay, kisa man sana dong Rike. Gwapo na. Gwapo. Konsihal na. Haskan, no, gapuha gyud ay kagwapo gyud na ako. Pulos ko konsihal. Yung anak man gyud na ni Wasay. Ay laing syudad. Samot nagmagatubang ka, Noy. Konsihal. Hal plus hal equals. Equals unsa? Unsa? At kaila kang Ribores dong Rike. Ha? Kaila ka ba? Kung magatubang ka ni Wasay ba? Oh. Ang imong naong gahal-hal. At ikaw ba Rike apil-apil magyud kay in town? Sa patuo ka. Tok-on ka. Apil-apil ka. Yun po, Hanis! Magalangin! Gino! Si Wasay ay! Murag lupigang Ricky! Oy, kuanar ko ni Ricky, Ginoo! Oy. Ginoo ko, ayaw dumga si Gunpuhanis, Ginoo! Kay ha, patyon ko na lang eh! Patayon ko ni! Paano na, Noy? Buhi na ko, Noy! Ay! Kabuhi lagi ko. Natuwa si Noy Wasay. Hala, Noy! Panampong, Noy, kay nakita ang imong gabitay! Hala! Laura! Ablahin ang gate! Pasudla ko!
Ablihin ko! Ayaw pagtago! Tirang! Laura! Op! Ablihin ko! Laura! Uy, may motor na gwardiya ini village. Asam ka bay? Dool man ka? Badlungon ko nimo? Day kumo ay! Sige! Badlong mo! Kay pangulatahon ta mo! Laura! Ablihin ni kay! Day, ano magka-day? Laura, gano'n ka? Isa ba tabo mo? Kalit kong kulbaan. Ingon sa dunay nagtawag sa kungan. Ha? Ay, ginoo ko, day. Ayun sa namataan ni, oy. Ni arabata sa daan. Paingon na bata dito sa probinsya, day. Nahadlok man ko ni mo, day, oy. Nabalaka ko ni mo. Kaya gano'n man di ay? Unya na ta magsulti. Maniho lang diha. Maniho lang una diha sa musikanan. Ang bata, Nataw. Laura? Laura, ganun nihila ka? nang tirang. Jeff, simba kog magkinaunsa. Simba ko kung dunay mahitabo. Dadaan ninyo ang bata. Ipalayo na ko. Nang tirang. Jeff, kamong duha nga akong tugyanan sa bata. Day, nga naman tao ng imong sinultihan, oy. Kalain ba, ana, day, oy. Kaya gano'n man di ay, Laura? Doon na ba di ay daotang mahitabo? Ayaw pag-unahunag dautan, Laura. Nga naman sabgod, oy. Nga anhi magyod ta. Labi na ikaw, day. Ni anhi kagyod sa probinsya. Abi na kong katong aninaw ka sa dagat. Dito sa may palagtiki. Katapusan na to ni mo pagtunog. Nang Wisit! Nang lakaw di ay sila. Dili ko mo pauri sa kundong nga ako napalit. At ngan ko din si Laura kung kanus siya mo abot. Asa man ka siya? Bisan asa ka, Laura. Dili ka gyud makalingkawas na ko. Dili ka makalingkawas na ko. Iram, Ikrus. Iram, Ikrus. Iram, Ikrus. Nakatog yun taon si Day Laura. Taas mo gudahon ang biyahe lang. Oh, nga naman pa siya ganihan. Ngayon siya nabalaka sa pag-ayo. Napil kong kabalaka. Ay, di na lang ta maghisgot, anak dong Jeff. Unya na lang kung makabalik ta sa syudad. Kada kon, magkabalik din ta sa syudad. Magalit na magkatungas itong biyahe. Ahay, layo manggod kaayo tong amo. Tingali, sayo na ta sa buntag mo balik sa syudad. ayaw. Ayaw. Day Laura. Day pagbata, Day. Erum, Ikrus. Dumbaro, Tribi. Erum, Ikrus. Mura ba siya gikutasan? Dumbaro, Pukawan ang tiram. Day, mata, Day. Mata taon, Day, oy. Day. Day, nga naman ka, Day Laura. Hindi ako sasakyanan. Laura, nausa man ka. Ingon sa dunay nagpira na ako pa ingon sa dagat. Unsa? Day, mag-ampo ta, Day, bisan sa hilom lang. Sige na, Day Laura. Unang tirang. Dili ka gyud makalimot nako, Laura.
kinahanglang itanong sa imong utok nga si Aqualos lang ang nanag-iya kanimo. Kung magkakita mi ni James, kinahanglang tapusong kugyod ang iyang kinabuhi. Aron madago na sa balagtigay si Laura. O dito, magmalinaon ko uban sa babae nga akong gigugma. Ano yung Aqualos? Oh, okay, dapog ron. Dapog ron. Kay tagpo ka Ni yun. di ay dinis akong auto. Sige, dapog ron. Di ba gawa man ti ka pagkuyugan? Wagang! Wakakakita na ako. Ngayon ikaw, hindi mo. Nitago man ko. Ilawang sasakyanan. Dapog ron. Ang mau kagyod. Yes, naman. Nagkita na dahil sila si Laura o James. Oh, apan wa kay baw si Laura nga si Jeff. Maurasab si James. Ug samtang wa pa may balik ang normal nga panghuna-una ni James, kinahanglang mapatay ko kadtong tawhana. Oh, sige, sige. Pocha! Pocha! Ako ang iyang espiritu, ha? Kilawon ko si Ate King. Ay! Kilaon ni mo! Unsa man? Iapil ti ka kilaw? Ayaw, ayaw, ayaw. Oh, Ayaw. Unsa man? Ano yan ang kanina? Di ta mamaulay! Uli! Uli! uli bitaw. Pabuton ko si Laura. Panitan ko siya kay basin og magkakita sila ni James. Og Mati ako tawa. mao ka nang higayon na tiking nga mapatay ko na si James. Dili na lamat ang makita ni Laura, kundi tinuod na. Kasakit sa akong buko-buko. Nganong ni ako din eh. Husto. Husto. Si Haring Aqualos. May gibunal siya na ako. Oh. Makalagot ka, Haring Aqualos. Ubarog ko. Haring Aqualos! Mugawas ko. Sirado. Gilag. Animal. Buiset. Buiset. Gipriso ko sa kong igsuon. Nganong iya man gibuhat na ako. Haring Aqualos! Ablihi ko! Ayaw kong bilanggo, Adre! Haring Aqualos! Salamat ka ni Abutray kita. Dinhid ay gilubong ang imong bana. Oo. Laura? May gibati ka ba? Ha, Laura? Kukuhan kining Day, unsa may imong gibati, day? naluya ko. Tungod sa kasakit sa akong uga ganiha. Ingon sa dunay hangin nga nagsiyok sa akong dunggan. Mga naog na ta sa auto ng tirang. Niabot siya. Ni ana siya. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!